One TV Special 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 Report Special Report. Higala, kumusta? Ang One TV News Channel, aniya karon na himutang sa buhatan sa LTO Uzamis. O nining higayon na itong makauban ang LTO District Head sa Uzamis City nga si Ma'am Salome Navarro Zapatos. O nining higayon na ito siyang pangayuan o statement kalabot sa ilang pagbalik sa ilang opisina. Ma'am, mayong buntag. Mayong buntag sa tanan natin kami now. Ang Land Transportation Uzamis District Office mo balik na sa pag-office. We will resume our office tomorrow, May 13, mm-hmm. Wednesday, 2020. So, it's been almost 2 months nga nag-close ang among opisina tungod sa directive gikan sa Central Office, no? Alang sa pagprotekta sa mga empleyado against mm-hmm. sa COVID-19. So, tungod kay almost 2 months man ta nag-close, so we are expecting daghan yun ang mudagsa yun ang amuang kliyente kadto magpa-renew sa ilang registration of license. So, with that, daghan tang mga kausaban ilabi na sa renewal of registration. Ang saman pa lang ito. Okay, so for those nga nag-expire during the community quarantine, so nagsugod man ang atong province March 18, 2020, until nga malift ang general community quarantine, dunay extension sa mga expiration date bali sa ato ang licenses and mm-hmm. registration. No penalties, ma'am. 60 days grace period, no penalties. Okay, so alam sa mga mag-renew sa registration kadtong mga plate number ending 3, meaning kadtong nag-expire sa March ending 3, middle number 7 and 8, ang ilahang date of renewal karong simanaha, May 13 to 15. So, tulo lang mga kaadlaw, no? So, I hope nga kadtong mga nanag-iya sa sakyanan nga dunay plate ending number 3 with middle number 7 and 8 muanhig yun sa amo ang opisina aron sa ilang pag-renew sa ilang registration. Plate ending 3 nga adunay middle number 9 and 0. The date of renewal will be on May 18 to 22. And then, katong mga plate ending 4 and 5, meaning nag-expire sa month of April and May, middle number 1 to 3 will be on May 25 to 29. So, the last week of May sila. Plate ending 4 and 5, ang middle number is 4, 5, and 6. Ang ilang schedule will be on June 1 to 5. Plate ending 4 and 5, middle number 7 and 8 will be on June 8 to 11.
And then plate ending 4 and 5, middle number 9 and 0 will be on June 15 to 19. Katong tanan nga mga registration nga ni-expire before the GCQ, anytime or any date, pwede sila nga mo-transact sa opisina, pero magkuha usa sila og priority number sa tuang guard. Limited laman nga transactions ang amuang pagadawaton sa matag adlaw aron ma-observe nato ang social distancing din. So pila ka buot ma'am ang inyong dawaton sa opisina? Okay, normally sa una before the GCQ ang amuang transaction is 300 to 350 transactions, no? It includes licenses, registration, and also the law enforcement. But for now, we are advised only to accept 50%. So, 140 lang, no, ang amuang pagadawaton. Include na, it includes licenses, registrations, and law enforcement, katong mga nadakpan. So, I advise the public nga kung mo-transact sila as early as possible, pag open sa opisina, mangayo sila o priority number. Ang ilang priority number, dunay oras kung kanus-a sila makasulod. It's because dili man sila tanan makasulod sa opisina. No? By oras, I think 15 lang ka-clients ang pwede makasulod. Okay, so, ang among pagadawaton, tanan nga mga magpa-renew sa license nga about to expire na. O kadto usab nga mga ni-expire na mga license. Usab among pagadawaton ang katong naa sa schedule sa renewal of registration o kadtong mga na-expired na before the general community quarantine. And then kadto usab mga nadakpan nga mulukat mubayad sa ilahang mga TOPs. Okay? So, ako lang ipahibalo nga as of now nga we are still on general community quarantine. Dili usa namo i-allow ang mga 20 years old below and 60 years old above to transact inside the office. No, what so reason, ma'am? That is part of the executive order of Governor Tan also. And also memorandum gikan sa central office. So, dili gid na namo na pwede na dili ipatuman na policy. So, pwede sila makatransact once malip na ang general community quarantine. Other thing, ang ato ang mga frontliners, they are always a priority din hi sa opisina, no? Aside ana, dili may mag-allow kung walay face mask upon entry. Okay? And social distancing. Social distancing. Gani ang ato ang mga waiting areas karon. Ato naman ang gibutangan din ha kung pila lang ang pwede makasulod. Ang uban nga mga chairs mo nang gibabagan para dili pwede malingkuran para gyud nga ma-observe ang social distancing. Kalabot man sa ato ang emission test, ma'am, nga usa lang, ma'am, ang atong emission test. Doon na ba tayo, kuha na, ma'am? As of now, no, still, usa lamang ang emission test ang nag-operate din sa ato ang syudad. So, I advise them na upon operation, the same with our office, mag-observe usab sila o social distancing and then i-follow lang po nato ang scheduling kay aron nga dili po mag congested ang ilahang area dito, dili maghuot. No? So, I hope nga matuman usab na nila kay dili gyud mi mo dawat og registration nga wala pa sa schedule. Kay aron ma-observe gyud nato ang social distancing og ma-follow gyud ang maximum nga allowable transactions nga pwede namong dawaton. And for those nga katong mga nag-expire during the general community quarantine, upon resumption, meaning tomorrow, mag-start, mag-resume na mi sa office, tagaan sila og lugway nga 60 days to renew their registration. So, meaning, extended na kay sila, no? Like, katong mga nag-expire sa March, tapos mag-resume mi tomorrow pa man, napag is like another 60 days para mag-renew sa ilahang registration and license without penalty. Chance kay nila. So, after 60 days, kung dili pa gid sila makaparinyo, so that's the time nga mo-collect na mi og penalties. Tuloy-tuloy na ninyong office, ma'am?
I hope no nga dili na ta mabutang sa enhanced community quarantine kay once mag-enhance ta close gid na automatic ang atong opisina. Kung gani extended ma-extend ang ato ang general community quarantine, tuloy-tuloy ang ato ang opisina. So, tuloy-tuloy. So, sa itong mga panawagan mo sa atong mga katawhan karon din sa defense services. So, ako lang panawagan nga mo-follow lang ta sa scheduling sa renewal of registration kay aron nga ma-observe nato ang social distancing din sa opisina aron pod nga dili pod malangan ang inyong pag-process sa inyong transactions. And then advice lang nako as you come to our office, please wear face mask, and then before sa inyong pagsulod naatay lavatory naka-install sa gawas, mag-hand wash ta, no? And then muagi ta sa foot bath, usab kuhaan mo og temperature sa tuang guard. For those nga 37 temp above, dili gid na namo i-allow og transact inside. And then sa mga senior citizen, sa mga 20 years old below, paabot lang sa mo nga malip ang general community quarantine, ayha ta pwede mo anhi sa LTO para sa inyong transactions. Pwede ipadala na mo? No, dili. Kay labi na sa license, kinalam sila kuhaan og picture and also the signature. So paabot lang sa ta. Okay, so maalang siguro na dyan, no? For those nga na yung mga gusto ipaabot inhi sa ako ang opisina, gibawal usa na mo ang bisita, gibawal na mo ang clients inside sa working areas atong mga empleyado, no, para maprotektahan po sila. And then kung doon na sila yung mga pangutana or they can call our landline or pwede po nga magsulat sila din sa opisina kung doon na sila yung mga complaints. So, amo lang gitang tubagon. Thank you. Okay, ma'am. Thank you. Okay. Mao ka itong higala ang atong pakiginabi sa atong LTO District Head nga si Ma'am Salome Sapatos. Gikan din sa LTO office, ako si Johnny Tommy Kauban, si John Del. Dalang salamat. One TV special report.